Yaw lang. Oy! Unsa ka? Wala na ako gilantay pa ko pakurat dira. Unsa man ka? Ni patong na taong ka diri. Ano man? Uy, naog taong. Mahugno di. Wa na tayo lamisa. Unsa ra min taong ka di man kag barne. Bani usab kanoon. Uy! Unsa tayo mong gilantaw? Doon sa day ka. Wala ay kakuan ko gudho Phoenix uy. Phoenix. Sige lang lang. Sukuan na. Ay, layo man Japon. Dili ka masukot maglantaw ko siksi. Kaya na, layo man na Japon. Sige Ya. lang. Butan din ng asawa ay butan lagi karon ba? Milagro jud kayo mga butan ka. Ganahan di ko nimo kay butan kay kayo. Ni lantaw ko ani. Para ako din mo gud ang budungan siksi kay maganahan ko niya ba kay. Pero sa tinuray kini lubi akong gilantaw. Daya sabi. Lubi akong gilantaw eh. Ay, pila man nakapuno ang lube. Tanaw ko na. Malo ka buok. Walo ang punuan. Si walang punuan. Wala ka kapunuan ba? Bebe, ay, wala ka punuan. Ikaw na ka na. Wala lagi. Maayos sakto. Sakto. Sinurita tayo, i-play ko sa ito. Sinusok ko ba? Lambing lagi ka tingog lagi. Sige, ko alangan. Dito lang. Lubi ang gilantaw lang. Lubi lagi. Naduha mo ko Phoenix kanina ko tapos nakuha ko na ba nasangit ko diri ba? Daw sa siya ka. Kay dagan mo kay lubi, wala na ko lubi. Lubi? Lubi. Nya ka nang tupas lubi, tupad sa lubi unsa man na? Bulkan. Bulkan. Kapilid. Ay, kibay ka mo research. Palihog sa kuskutsilyo to di? Ha? Palihog sa kuskutsilyo. Ano? Kutsilyo ba? Kutsilyo. Palihog sa kuskutsilyo. Wala ako masuko sa kutsilyo. Na kutsilyo na pa yung suko na ako. Dili man taka ko anon, ihiwa na ko ani kay magluto ko ning talong. Gamayan. Kadugo na lang ko sino. Sige na. Ikaw jud ka masugo. Sige na balik ka na imong kuan duwa unsa na mong gilantaw? Aro kutsilyo. Sige balik na usap tayo mong gilantaw. Lantaw tayo mong. Sige na lantaw lang niya. Lantaw tayo mong. Ayaw na ko. Ayaw na ko kamera. Uy, saan ko ka. Uy. Kumasok ko good way sus da. Imo, ganahan pa rin ka mga ito inani. Pagbalik ko ganyan, please. Sige le. Asa na tayo mong giingon nga una. Mamang tukod ka itong... Ika kuan ka gadua Ako, ka. Phoenix man ko. Ka Phoenix ka. Upul karon na lang Phoenix una sa naglantaw. Ikaw jud. Sige na ang Phoenix na. Lagi. Lain ka nang hinikapan. Sakit ka hinikapan. Tawa sa. Ha? Tawa sa tayo mong ganda kanina ba di mo suko. Ka. Kita bro ka. Tanaw mo. Sige. Lantaw lang. Hindi na ko mulantaw eh. Di man na kayo, masuko mo na gudi eh. Lain na kayo mo. Anak ko, sige, ikaw di ka masuko. Dili gani. Kami na mo, milagro ka. Wala ko na suko. Katawa gani ko. Katawa to. Aga na. Katawa to. Na. Langkat ka lang. Pasito ra man to. Langkat lagi ka lang. Pasiyaw na to. Halika. Di na lagi ko. Agay lang, di na ko lang. Sa kablagan na. Dap. Sorry na ko, dili na ko mutanaw lab. Sa mukha niya, gagok ko nimo. Ano suko-suko Wa japon ka mausab, sige japon glantaw ka ng mga Wala, nung mara magod ingon ka di masuko. Nari ka kwarta diri daw. Nari ka kwarta diri. asam ka kwarta. Ha? Asam ka kwarta. Nako ko sa Phoenix game. Mana mo gigisi ko. Sorry jud. Gigisi na ko nimo ano. Bisa daw ka sa Phoenix game. Kanita na sa Phoenix Gate. Phoenix game na sila dali na kay lab. Muna siya naning yung nabukuan lab. Usa man ang Phoenix Dali Gate. na kay Phoenix game. Ay katong itudlo naman ako. Dali na kay ito
na ko nimo, dali kay duwa ang Phoenix game. Love. Uday na. Ano ang wato na mo register ka? Ibutang nimo imong mobile number, password, and OTP isend mo sa imong mobile number. O man siya nakalagin na ka, dali kay duwa on login sa imong top up na 100 na kay 10 pesos o 10 pesos? O sa 200 na kay 50 pesos. Wow, dali ara. Dali kay duwa on kinay sa color game Dragon Tiger Red and Black, the virtual animals uban pa. O kana. Kung makadaog ka lab, dali ka kayo. Saan nakuha? I-withdraw na nimo, ibutang nimo ang amount diri tapos imong GCash number. O dali ra kayo mo Ah, earn. tudluin niya ko anak kay magduwa ko. Oh, dali ra kayo ni siya. Buduwa ka ni ma-earn, mo lingaw pa ka maka-earn pa jud. Kuy, giserte dai ka. Ano sa ko?